Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo among gituyo sa pagmaming tulumanon. Kini ang imong suliran. Suluha. Imong suliran suluha. Mga minugbong drama nga gikutlo gikan aron buhatan ng radyo ay buhatan ng drama sa radyo. Kini ang imong suliran suluha. Karon aniya na ang inyong pasiugda si Kuya Hen. Bueno, mga pinalangga o mga sukid na ito nga pamina-welcome na usap din sa ito ang nabantog na kaya na itong tulumanon. Ang ato tulumanon nga naguluhan kini ang imong silera. Isabak sa lagom nga bilahan. Sa atong birthday girl karon malalaing ko hindi si Charo Palo. Happy birthday ni mga Charo May. Charo May Palo mga parinte. Karon naminaw na siya karon sa Korea mga parinte ha. Paminaw na ako karon murag sikat na kay siya sa Korea karon mga parinte no. Murag apil na siya karon mga parinte sa pop ha. Pop girls ha. Kaning tig-deliver og pop. Kanin na sila pack girls. Ha? Pack na siya. So una na siya grupo mi ani sa una mga parinti. Grupo mi kaubay una mga tahay mi. Among grupo sa una kato nga Burikat Dolls. Nabungkag lang to among grupo nga Burikat Dolls. Kaya laing kuno paminawon pero actually okay man to. Diba? Sometimes dati naman na siya, gay pa-eskwela naman siya ni Kim Jong-un. Minaw daw ni siya karon sa tuwa mga parinti gamit ang iyang iPad. Pasikat kaya ba ang iPad may gigamit? Sige, ikaw na may iPad to. Hindi na ko. Wala ni, nasugdan ni na to, tapuson ta ni. Galaw-gaw. Okay, ato na ni karong pagbasa sa sulat tampo ha. Charo May ha. Birthday girl, I wish ko nga unta tagaan kag taas nga kinabuhi. Sa mga 500 okay ra? 500 years sukol na kana. Ha? Tanaw na tog di ba na kanay mong kilay, di ba na maabot din sa ubos imong pilok. Dahil na 500. Marami ng 500, no? Okay! Abrihan na to ang sulat, ha? Yan ang sulat dito mga parinte. Okay, ha? Oh, okay. Nadugay yung parinte ang itong sulat. Siradaan na to, basig lamigason. Ingon din sa atong sulat mga parinte, oh. Naminawa lang ko ninyo, oh. Ingon din sa atong sulat. Enero 9, 2007. Dear Kuya. Turbo niya ako mga katribo ba? Mga katribo na ako dito turbo. Gingon din sa atong sulat. Tago lang ko sa pangalan nga Sandro. Nagpuyo ko kuya diri gyapon sa planetang Earth. Kuya kining akong suliran may tungod kini sa akong uyab nga si Lablab.
lablab ang uyab. Kini si lablab kuya. Papa ni oy ga isa pa ni karon kuya. Lahi din nga lablab, dili din mo lablab nga uyab ni Sunyat. Malipayon kay ko sa primero kay gisugot lagi ko ni lablab kuya. Yawm sa puno ng kahoy nga kamunggay kuya. Ganaw niya mga panghitabo arin yung masabi. Love. Kumusta naman? May resulta atong akong mga proposal diya si mo. Well, after na by thorough investigation and detection, I therefore conclude Unsa? mangga, bawian na lang ako, dili na lang siguro. Wala man ko mag-expect nga kaya nga itong sitwasyon. Kung sa dakong kamunggay, trabato ni mo akong gugma. Dinhimang gutsab ko ni Sige lang. Nalipay kay ko nga gidawat ni mo akong gugma. O pasaligan ta ka, love. Dili og dili ta ka pasakitan. At og dili ko di mo pasakitan. Sige. Palamian ta ka nung kang pasakitan. Okay na. Mao ka na, Sandro. Salamat kayo. Og dili mahupot sa mga pulong lamang ang akong kalipay karon. Salamat kayo. Oh, excuse me. Nga naman. Sorry. Pangon sa man. Kalagot ni mga langgama ba na kayo? Dami ka... Tajot lang. Ako lang gipamusil. Banha kayo. Kusog pang ilang tingog sa tuwa kay sa tuwa mga tingog. High blood man. Well, galagot lang ko nga ganahan nga doon mga kaagaw. Sa akong atensyon mo, banha mo kitong mga langgam, good. Gagmay man to kay mga langgam, dag ko yung mga tingog. Mao to ha. Unta dili ko nimo pasakitan, Sandro. Love. Ang ko gamay, ako na bahala mo padako. Basil bore. Hey, there's a look
Then, pila may dagat niya kuya, kaya di man lagi ni makanta ni, istoryata lang ni. Ayon kay ko kuya nga, iya kong gisugot, yang gidawat ang akong kuya. Gani, dagdag mga pangandoy sa kinabuhi kuya. Na gani usahay gabi kuya. Babe, Sandro. Yes, babe. Unsa may naasi mong unahon na, babe? Nagunahuna lang ko pa. Unsa kay future nato din sa bukid? Unahon na, good. Karon na. Oo ba, babe? Ikaw de, unsa day nasa isip nimo? Malabo naman nga. Siguro. Yun na lang ta. Unsa? Ingana na lang siguro. Ilang usa oy. Nga naman. Magtilaw-tilaw lang sa ta. Buang ka. Gusto pa manggod nato unta. Paras po na mabot ba? Gusto ka nga. Kuan. Ko nimo. Babes. Ato na lang tigomon atong kwarta. Ayaw lang ng babe. Naman ay letter S, plural man na. Pwede babe lang, babe. Okay, babe. Ako ba nga? Dili lang sa siguro kami eskwela. Tigomon lang. Babe. Eskwelahan lang ko. Kay kumagaw man lang kong eskwela. Ikaw wala kay wala. Maay na lang. Manager ko. Grabe siya. Babe, tinuod na akong gisulti. Pareha ko ni nakiyog ni Michael, di ba? Sa nakailang live. Sige na. Mga income nimo kanang kita nimo sa imong pamasada nimo. Igasto na lang na sa ako. Ba't lang? Una-una. Nauna-una nimo. Sige, kay bahala. Una-una. Dali sa diri, Pipe. Ayaw ha, ayaw. Ano man? Wala ko sa condition ron, wala. Babe. Basta. Mag-eskwela. Pero, babe.
Sige, Wala, why gulik-gulik, kuha na mo kapat. Sabog na mo kay, kuha na mo kapat. ko nang gud sa taron ko iskutan na to madilin sa pag-away ron. Kasi may kimulit ako. Muli. Kunya Helen, wala dyan ko kagabas niya itong gabi una. Kaysa mong sabot-sabot lagi. Napagan yun ang among sabot-sabot kuya. Among plano. Problema kuya kay nakatumar mi ato og Passion Max itong gabi una. Basta kailangan pag uli na ko sa akong balay, nag-chat na lang dayon ko og si Bebs na lang, Bebski na lang dayon akong gipahimungtan. Naglagot kay ko sa pusoy ko itong higayuna kuya. Gani pila may nauli may kuya, unya. Yan, itong higayuna. Nauli mi, na okay na siya. Ito ko silang balay kuya. O naa dito ang iyahang auntie kuya. Ang igsuon sa iyang mama nga pangalan og si Mian. Nga gikan sa Sweden. Go to the beach, a wave. They say what they got. Clink, clink, down the Bud Light. Auntie, mo niya ako si Sandro, auntie. Well, link Sandro. Salamat kayo, ma'am. Tawag ko Mian. Salamat kayo, mamihan. Well. Mo na English sa tabay, 'di ba? Well, ang English sa tabay. Ano siya? Ngani niya? Unsa may trabaho nimo karon na Sandro? Kamawa ka mo drive? Yes, ma'am. Habal-habal, ma'am, kabaw ko. Motor. Okay. Wala problema. Unsa man nahuman nimo? Wala lagi. Anyway, Sandro, hayron ta ka para doon na pud kay income dako. Pila may imong income karon sa pagpamasada nimo? Simon mo, income ko sa Kalibo City Mill, ma'am. Unsa? Mga pila man na? Gamay ra kong income, ma'am. Tama. Buhi sa akong pag-umangkon o ing-ana ang inyong income. Mga lagi, kung ingon niya, lagi, ante. Mian. Sa masada siya. Tagong pa-eskwilahon. Well, may tama siya. Unya, ano problema? Wala mong gudi, kwarta ka, ante. Iko. Well, diyan na to na. Mangita tagpamaagi, anak. Base day katabang, ha? Okay? Okay, ante.
Kuya Helen, utan man ang auntie ni Lablab nga si Mian, nga gikan sa Sweden. Gani pag-abot niya, Kuya Helen, og mo to hinungdan nga napaibot gid taon akong ngipon. Kung kinaunay og chocolate. Wala kuya, pila may dagan sa doon ay giistorya sa ako si Min nga auntie ni Lablab. Ang hitabo, gabi ikadtong dako. Ipatawag ta ka dinhi, Sandro. Kay gusto na akong kalaruhon sa imuha kung doon na ba kay ikagasto ni Lablab sa pag-eskwela. Wala gid lagi. Ma'am, Unya, gusto man mo eskwela sa bata. Nagbahad ra ba to, Sandro? Nga, kung dili kuno kanimo siya pa makigbulag kuno siya nimo og makay siyag trabaho mo ato siya. Ana. Musugot ka niya na, Sandro? gisulti na sa imo ha, ante? Gusto ka basahan ng script kay naa diri. Tanawa. Tanawa ang script. Lagi di ay. Pero doon ako i-deal nimo, Sandro. Nga dili mo nilablab. Unsa man na? Paeskwilahan ako siya. Gastuhan ako siya. Nga unsa man? Makigrelasyon. Unsa? Ay, doon na may langgam nga gabi imong dako. Ngano ka ni? Doon na balik ka. Sa akong gisuginan nimo? Pero ante, Aw. Giingnan ta kang daan. Sa akong pag-umangkon nga si Lablab. Hunaan na. Hunaan yun na og maayo. This is a Flip Music exclusive. Yeah. Tara. Sumama ka sa akin. Alam mo na, dadalhin kita. Gusto mong gusto. Ang pawis ko tumatagaktak sa bilis pumapalakpak. Abutin natin ng langit, ibuka ang pakpak ng hapi ng halimuyak na mga bulaklak. Ako ay paro-paro, nakatagpo sa iyong damo. unsa? Unsay unsa? Unsa? Mo na intra sa script da. Aw. Aw. Basta, mao na ako desisyon. Palihog lang. Ayaw ko biyahe. Please, maningkamot ko. Mangita agi para mag- ka. Hapit na pang eskwela. Mao nang kinanglanon. Kinanglanon nga mag-eskwela gyud ko. Babe, I'm sorry. Taas ko mga pangandoy karon. Ikaw kung ang imong pangandoy, hangtod lang ka diri sa tong baryo magtuyok-tuyok. Magpagahi aning tag baktas-baktas. Nalang gusto po ko maminyo dito yan. Pareha sa, makauya pareha sa akong auntie Mian. please. Sa to akong desisyon. Huna-huna og maayo. Huna agyod.
Wish I was the one who could give you love. Love you really need. Wish I could say Kuya Helen, that I kapit ka sa patalim niya, kuya. O, napugos ko kuya nga. Relasyon sa kang niyan tini sa akong lap-lap. promise you forever. Tuod man kuya ni adtong Oktubre. Si Kansim na pa-eskwela yun ako kuya. Say that I'll be Pero butan. Si Mian kuya ang Anthony Lablab. Camille. Grabe kuya, sa kadlaw usahay na ikatulong. First time na ako nakakita. Kaya murag kami lagi. Mao ni mga panghitabo kuya. I hope someday Ay, sige pa. Mian, intaho. Kapituno ni Mian ba? Sige, papa ko na Paul eh. Mian, please. Naunsa naman yung taong ka? Aksalom na kayo kung panuga ba? O na, giingnan tabi tao ka nga magtumar ka og pasyon. Makswa mo ka nito. Tanawa ko karon. Next time giingnan ta kapag tumar og pasyon, maksbot taguli ko na din. Uban o kining hindi na ni ang Santon Plus aron ligon po na imong kuan di ka magluy. Mas Wala lagi ko kapalit lagi. Kaya napi. dali na. Mian ba? Ay, kikapom. Ngilo na kayo ba? Ay, bahala ka niya. Sige, kung dili ka, ha? Once na po bayaron. Dalawa, oo. Gismel, ha? Pang-eskwila na ni Lablab. Haka ni. Ay, Sige na, dali na. Going back to the one you Kuya Helen, mapugos ko, kuya. Mapugos gyud ko sa iyang ipahimo ni asa kuha. Ambot ba kuya kay dugay na magugay gyud to si Mia. Good sa Sweden. Mao siguro to isabot na lang po na ako kuya. Pero mo di naging makaya na ko ba? Ang problema anak kuya, kay pag human na mo ukit, kita po na ba si Lablab? O ganun na yung mga panahon. What you gonna say when he comes? Hello, naunsa naman ka? Mura makagaluya. ha? Wala man ni noon. Unya, anong luya? Kabe, unsa man ni... Be? Joyce, gising. Unsa man ni... Di... Unsa naman ni? Pagtumar lang gud aning Passion Max, be? Be, o saraman day ka bok. Akong nadala. Im naman ko. Paimnon unta taka. Unsa? Nakatumar kag Passion Max ron? Nakatumar ko. Wala di ta ka mapatumaron. Nakatumar po di.
Duha sila karon nakapaniw may pasyon mga adlaw. Oh, mag-unsa naman ko adi karon. Babe. Ngaw ko. Unsa naman ni kangilo. Uy, noon sa mga ka. Uy, wala naman kay gana sa siguro na kay lain na. Lagi kay lain ba? Wala ba ya? Sige na, kay nakatumar biya ko pasyon Max. Anong galuya man ka? Unsa may problema ni Ma? Kung nasayod lang unta ni siya nga nakapito ko karong adlaw. Uy, ikaw ba? Ano na derebe? Ako na lang bahala, babe. Ako na, dili ko ni mo po. Dili ko ni mo po, ha? Kaya nakapasyon box ba ako? Dili ko ni mo po diditan. Derebe. Okay. Aray, ay, mamatay nagyugo siguro. Nagyugoan. May pamatay mong imaktan mga koto. Wapi tumanon ta kono ako. Pagkatawag yun. Amigo yun. Ambot nga nung sogsogon gyud nila. Ay gisogsog ako kono unsa kono. Potot kaayo, potot bitayo. Kuya Helen, dili good mabasta-basta nga problema akong gibati ron kuya. Wala kay bawa ang akong uyab nga alap kuya. Nga tigamitan ang iyahang antimian sa kuang. Luoy kay ko kuya kay. Grabe nang yugpos na gid ko kuya ba? Kuya, ang sabi ang ngay nakabuhato na kay naniwang na kay kuya ba? Ang akong lips kuya nagpanit. Kulang na kay ko sa tubig kuya na dehydrate ako na ilang kabuang ni pulipalian lang ko nila duha kuya. Pwede kong dili po kumukuan. Dili po kumukul sa iyang auntie. Wala po ko kwarta nga hatag nga ito nila. Kasi ang pag-eskwila ko yan, bulagan ko nila. Kuya, malukoy ang taon mo. Kabangi ang taon ko ninyo. Inyo magtatampo, Sandro. Nagulat minsan ng puso ko. Dahil yakap mo at hinagan ako. Hinagdating kita, niyakap ng buong ngunit ito pala'y panaginip. Anak, karong buhay, mangumpisal ta, aron pa sa iluon ta sa Ginoo sa atong mga bala. Nay, unsa day but patabutan ng bata nga makatala nay? Pananglitan, kanang bata nga dili mo tuman sa sugo sa ginikanan. Mao na bata nga makasasa. Nang, wala day tala nay. Tuman man akong sugo ni Papa nga kawato ng manok tatsilingan. Alam nyo ba na lahat ng tumutubong bukol sa iyong katawan ay 80% benign o hindi cancerous? Pero pag may bukol ka na sa iyong katawan na hindi cancerous ay pwede pa rin itong maging cancerous kapag mali ang ating lifestyle. Kaya iwasan ang bisyo at kumain ng tama, sabayan sa pag-inom ng Santon Plus.
Herbal Capsule. Ito ay may taglay na antioxidant, anti-tumor properties na tumutulong na tanggalin ang mga tumutubong bukol sa ating katawan habang hindi pa naging Stone Plus Herbal Capsule. Subok na, marami na epektibo. FDA approved supplement. Oy pare, itigil mo na yan. Wala sa kamay ang iyong kaligayahan. Mag-Passion Max Capsule ka kasi. Pampagana, pampalakas, kaya tumatagal. Passion Max Capsule para sa mas mahabang romansa. Ibinabalik ang inyong buong gabi. Umaga, gabi ulit. Umaga na naman hanggang 2 araw. Ganado. Passion Max Capsule. All natural. Para standing ovation. Ang paalala, ang Passion Max Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamot sa anumang uri ng sakit. Di ka ganahan sa ordinaryo ni mong haplas kay manimaho. Ni ana ang sulbad sa imong problema. Mag Terra Gel. Ang Terra Gel, gel type o water based menthol ang effect. Ang Terra Gel, gel type o water haplas nga bugnaw ang epekto sa kalawasan. Ang Terra Gel type o water Gustong mamuhay ng masaya, walang problema. Ang bawat nais sa buhay, pero di natin maaabot ang lahat ng ito pag ang katawan natin ay bumigay dahil sa malalang karamdaman. Kaya kailangan nating kumain ng ehersisyo, tanggalin ang bisyo at uminom ng Santon Plus Herbal Capsule, ang pinaghalong sangkap ng prutas at gulay na kailangan sa ating katawan para masuplayan ang araw-araw na pangangailangan upang mapanatiling malakas ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule, ang katuwang mo sa buhay. Pilit sa mga butika. Dahil sa sobrang busy, stress sa trabaho, nawawala na ng gana sa labing-labing si Mister. Bagsak si Manoy. Kaya ang huwag ligaya ng pagsasama. Ibalik ang sigla sa tulong ng Passion Max Capsule. Sadyang ginawa para sa mga kalalakihan upang mapanatili at maibalik ang gana sa kama. Passion Max Capsule. Natural, made in USA at tumatagal hanggang 2 araw. Buhay Passion Max Capsule para standing ovation 4 months mo. Mahalagang paalala, ang Passion Max Capsule ay maging panggamot sa anumang uri ng sakit. Nasa Detro Mr. Toy Explosive, umasala kang mamatay ka na! Ano katawa mo ka? Anong alang warden nga nasutsubi ako tigmata? Nyasin ko yung patyon. Anong sanay ka? Ay! Galaw-gaw! Parente na karon sa pagtambag nato kini atong tambag portion nato giatot kanato sa Santon Plus Capsule. Ingon man sa Passion Max ug sa Terra Gel. Mga parente way sagol buret ha. Gaya mo tambag kuno ni si Yuki, basin board Yuki. Okay, tambag mo ya. Oh, Bibski, tambag mo dre ay mo sige pananaw ng mga ingana. Dre, tambag mo sa inyong pwede pa mo tambag dito 915-729-844. Ang atuang nga mo pwede mong mo text din 0915-729-8844. Amang ko'y malabayan ron ba o kwan ba kining kaguran. By the way, i-greet na karon ang ni Bart. Tambagan na to si Kuan Lot, tambagan na to si ni ang Sandro sa iyang
Unsa may matambag nimo sa iyahang wala tuo naman ang iyahang obligasyon karon. Ang iyahang problema kay physical kaayo. Physical kaayo iyang problema ba no? Gusto niya physicalon ta kalot? Lami physicalon oy. Problema kay siya be, anilo ta diri sa tuang tambag be, samok ning maingani mga tao, samok istoryahon ning ingani. Okay, na diri ingon siya, oy ha. Ingon ni Kuya Helen, kumusta po kayo at sa mga program nyo? I hope okay kayo. Happy kami nakikinig sa iyo from Aldrin ng Puerto Princesa. Nako Aldrin, talagang happy ako at okay ako ngayon dito, no? Yung mga tambag nyo. Kuya Helen, dapat ng undangon kay magka-cancer siya. Grabe. Sandali lang, kaya na-distraction. Okay, napagidre, be. Tambag mo, dre. Naman, dre, mga prente. Ako may tambagan na, may paimno na lang niya paimno niya nagkuntay container nga tubig. Paimnon siguro ni usa container nga tubig si Sandro para dili ma ako katambag bulagi na silang makigtsa na lang siya, wala pa siya problema. Wow. Kaya kanila ilang. Kung nahigugma ka is nahingugma kangita kag laing work. Ini si lot-lot ni wala gini katilaw siguro kuan ba? Ka cancer na kay maslot. Kini expert ni ipadayon na lang to niya magpa-hygiene siya permi. Magpalugin di yang magpalugin di pwede gusto Kuya, pabati ako diri sa Taiwan. Happy listening. Happy listening pod. Napitambak mo ha, 091 729-8844. Napay nagtambag dire, Kuya Helen, dapat anak niya magbulag na silang nilablab kay ilisan man na siya pag maka-abroad. Ha? Nga na din naman sa maka-abroad. Oy, si Che di ay no. Oo, hello Che. Kumusta naman ka Che? Oy. Sukad nga nakauyab ka Che no. Ay, ang ako'y katambag anak niya Kuya Helen, kinsa iyang gihigugma adto siya focus gikan ni M sa Belia. Now, no? Ang matanaw mo nagduola siya sa makita ba kay matanaw man. Ang ako ay katambay Sandro, giistoryahan na iyang uyab unsa gibuhat sa iyang iyaan, pwede igret? Ang kulmo Falan family. Okay. Kasi magsaysay San Miguel. Kuya Helen, pwede ko mo request? Ako daw yung i-request mama, papa, o ako mga igsuon. Amaw. Request ko nun yung igsuon. Kuya Helen, titawag iyang uyab niya, mangita trabaho para maka-eskwela iyang uyab. Kuya, si Hans ni gikan sa Digo. Tama na yung mong gingon, Hans. Tama gid na. Okay, ako na yung magbi kay wala oras. Paminaw mo, padaplin mo kay maminaw mo sa kuha. Tambag-tambag ba ya?
Sandro, salamat tong giingon sa ato mga texter, no? Ako ra pong gikuha po na gikutlo lang sa mga gipanulti. Nga mas bayo nga dunay jud pero sa kapungkol Sandro nga dili ka makatrabaho. Trabaho ka Sandro, pangita og trabaho diya nga mabuhi nimo mataga mahat nga panginlanon sa imong uyab. Tamot diag maayo Sandro, pagbaligya dihag unod. Kumbot ipasabot nga mamaligya kag karne ato kag bangkiruhan o kag ka. Kaya kung makakwarta ka, mangita kag mamaligya kag kape. Adtua didto sa Ilotlot diya dapita sa may ni Bart. Diha dapita sa may kining unsa na nga street diri sa may Torres. Pangitaa diya kay na maligya na sila kape diha. Ayan na siya diya. Bigyan na sila diya og kwan, pwede ka diya magpatabang sa ilahan. Kana nahigugma jud ka sa imuhang uyab pero kung wala kay higugma, wala tay mahimo ana, no? So boy na maulan to akong tambag kay kuan ko nag ano kay kuan ko. Basta maayo to maayo to siya nga tambag, no? Pangita na lang jud og trabaho. Oh, kadaghan ka og mga baho nga pwede ka, ha? Okay? Na sige. Dili na to na ngayon, mao na to atong tambag si imuha, no? Ay kung daghan sayo. Salamat sa inyong pagpaminaw din sa atong programa Dear Kuya Helen. Ako nagyapon na yung Kuya Helen. Gire at adios kaninyong tanan.